Kapin 3 million pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmit gikan sa duha ka mga sospek ato sa checkpoint sa Calinan, Davao City. Anay report ni Argil Relator. 5 kadagkong transparent cellophane nga dunay sulod nga shabu ang nakumpiska sa mga otoridad sa duha ka mga sakay sa usa ka pick-up truck. Giila kini nga sila si alias Richie, 37 anyos ug alias Kian, 29 anyos. Ato sa inspeksyon dihang pasulod unta sa Davao City, agi sa Barangay Lacson, AFP-PNP Border Control Checkpoint sa Calinan, alas 12:20 sa udto adlawng Domingo. Ana sa 3.2 million pesos ang standard drug price sa nakumpiskang illegal nga droga. Dunasay nakumpiska nga 10,000 pesos nga drug money. Sa ilalom sa passenger seat. So naining civil dito sir no mo tong gipa-open ang kanang pultahan. Actually plain view to sir ha. Plain view to siya nakita check and then tinokloray na sila kung sa iya. Nakumpirma na matud pa sa crime laboratory sa PNP nga positibong shabu ang nakumpiskang mga illegal nga droga. Paningkamutan gyud ma'am no nga dili ni siya masulod sa yung ani kabulto ma'am no nga illegal drugs kaya possible gyud nga ilahang i-distribute diri sa ato ang area of responsibility mao nang ang ato ang mga control borders na stricto gyud nga ipahigayon ang mga inspection. Ginapanubayan pa sa kapulisan kung asa gayud ang tinubdan sa maong bulto sa illegal nga droga o kung kinsa ang kontak sa mga suspect nga mao'y posibleng tagakan sa droga sa Davao. Kalapasan sa Section 5 o Transportation ubos sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasakang kaso batok sa mga suspect nga wala na mihatag og pahayag. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.